Ano'y kulim lasot dabar ni kita imit, ela biad ha imit. Kay wala kitay mahimo batok sa mga pulong sa kamaturan, kundi sa pagdapig sa kamaturan. Shalom bukertob natong tanan. Kinigyapon ng inyong ubos nga alagad sa kanginan, Brother Gideon Silva, kauban sa kumal nga anak, Chit Kinor Silva, o sa atong beloved Brother Roy Celisti. Makiguban usab kaninyo nining usa ka takna nga programa sa kahanginan. Mga igsoon, ang programa nga The Salvation is of the Jews, ang kaluwasan ilas sa mga Hudyo. Programa nga hatod kanato sa Philippine Messianic Netzarim Community. Netzarim Judaism Community. Kumusta og maayong buntag kaninyong tanan? Among mga kaigsunan, mga suking digpaminaw, hinaot nga sa gihapon kamo manaa sa mga maing panglawas o malipayon og madasigon nga nagapaminaw nga nagasunod ning atong programa sa kahanginan maigsoon sa pagpaminaw sa pulong sa Elohim. Dalaygon kayo nga Adonai, hinaot nga dili niyo kalimtan ang pagsunod nini nga programa dinhi sa inyong paboritong istasyon DYRB 540 sa dial sa inyong radyo iimban mga igsoon. Atong dugang mga paibalo mga kaigsunan o mga pangmusta kag hamatsot sa miyak o kag sa miyak hamatsot natong tanan among mga kaigsunan nga nagasunod na niini nga kapistahan. Karon mao ang unang adlaw o ikaduhang adlaw sa pagsaulog sa pista sa pan nga walay patubo. Mga igsoon, sulod sa usa ka semana o ginaot pa nga magmalipayon kita o makatuman gayud kita niini nga pista mga igsoon sa pan nga walay patubo. Dalaygon kayo ang Adonai, salamat usab sa kalampusan o kadaugan sa atong pagsaulog sa atong pisak mga kaigsunan ni atong Bernes sa gabi. Dalaygon kayo ang Adonai nga nagapanalangin ug nagagiya kanato mga igsoon. Og dugang nga mga pahibalo ang buluhaton sa Philippine Messianic Netzarim Judaism Community inyong makaplagan diya sa Dungguan, Perelos, Carcar City. Naagid ta sa boundary sa San Fernando ug sa Carcar. Tungod yun sa boundary maigsoon. Naagid diya sa Welcome to Carcar, kanang arko diya nga inyong makita. Nya naata ubos ug jutay kilid ta sa kanipaan na adya ang atong tigumanan. Dalaygon kayo nga Adonai ug ang atong panimbahon magigsoon matag Sabado sa buntag alas 9:30 ngadto sa alas 6 sa kahaponon mga igsoon. Mao na ang atong panimbahon, oras sa panimbahon. Kining atong programa sa kahanginan pwede sad ninyo masubli sa YouTube pagtan-aw mga igsoon. Pinaagi sa i-type lang ninyo ang The Salvation is of the Jews unya i-type by Gideon Silva mga kaigsunan ko. Inyo makita diyan ang atong programa. Nonya pwede sad kamo mo kontak anamo sa among cellphone number 0916-711-4624. Dalaygon kayo ang Adonai ug dili kita maglangan. Magigsoon anhin na kita sa pinaka-importante nga bahin ang pagpamati sa pulong sa Elohim. Bubuino magampo na kita sa makadyot. Bishem hadon Yeshua HaMoshiach. Shadayaba. Shita Adonai Shamra Lefin Nitzral Dal Sifatay. Hinaot pa nga sa gihapon ang imong pulong mao'y mabati sa among mga kaigsuonan ug masuking tigpaminaw dinhi sa kahanginan. Hinaot pa Adonai, ikaw magagiya ka nako sa akong dila, sa akong ngabil, sa pagsulti ug pagtabi sa pulong sa kamaturan. Kaya wala kami mahimong batok sa pulong sa kamaturan kundi sa pagdapig sa kamaturan. Dalaygon ka doon ay Yeshua HaMoshiach, among maluluwas, among Misaya, among Elohim. Amen o Amen. So dalaygon kayo ang Adonai magigsoon, anhin kita sa pag-abli sa atong mga balaang kasulatan o atong ukbon o basahon ang pulong sa Adonai ning taknaa sa kabuntagon mga igsoon. Karong adlaw o karong semanaha or sa milaging mga semana ay mao tong pagsaulog sa gitawag na tog Semana Santa sa atong mga kahigalaan nga mga Katoliko. Semana Santa, pero wala tayong mabasa sa Biblia nga dunay Semana Santa mga igsoon. Hinoon ato nakita sa ang ilang mga ginabuhat panahon anang gitawag nga Semana Santa. Ang mga tao murag mubalik sa pagka-relihiyoso. Magpakita sa dagway sa pagka-Diyos nun o pagka-relihiyoso.
na sila mga kaigsunan ko magpakita og mga pagpenitensya. Doon ay pipila kanila diya sa reliyong Katoliko nga magpenitensya, magpalansang. Ang uban magpalatigo o maglatigo sa kaugalingon. Ang uban magbaktas og tagpila ka kilometro nga magtiniil. Mga gitawag nilang penitensya. Ang uban mga kalakihan kunuhay mangadto og mga langob, magpuasa dito tagtulo ka adlaw. Mga igsoon panahon gyud anang gitawag og Semana Santa, Bernes Santo, Huwebes Santo, Bernes Santo ngadto Sabado. Mo na sila mga igsoon nga magpuasa, penitensya, pagdugang sa ilang kapangyarihan daw. Aron madugangan ang ilang kapangyarihan, madugangan ang ilang gahom. O ang uban mga igsoon magpenitensya aron mapasaylo kuno ang ilang mga sala. Mga kaigsuonan, ang atong kaugalingong buhat dili na mo'y makapasaylo nato. Enough na ang gibuhat sa atong manluluwas, atong Misaya na si Yeshua HaMashiach. Dili na kinahanglan nga ato pang sublion, ato pang sapawan, or ato pang suon-suonon ang iyang mga ginabuhat aron ta mapasaylo. Ang paagi sa pagpasaylo usara. Aduna lamay usa ka paagi sa pagpasaylo. Usa ka paagi sa kaluwasan. Dili kay magbuhat putag atong kaugalingong pamaagi, mga igsoon aron sa ta mapasaylo. Unsa bagay dibuotin ana ipasawot nga diskumpiyado ka sa gibuhat ni Yeshua. Diskumpiyado ka sa gibuhat sa imong Ginoo dito sa Kalbaryo. Dili ka kontento sa gibuhat ni sa Ginoo nimo dito sa Kalbaryo, sa imong Kristo dito sa Kalbaryo, kay nganong imo pamangsunon. Pero kung nituo ka nga ang gibuhat sa imong Kristo, ang gibuhat sa imong Ginoo dito sa Kalbaryo, sakto na to siya, igo na to siya para sa imong kaluwasan, nganong imo pamangsuon-suonon. Di ba day pwede maghandom ka sa iyang kamatayon kung tinuod man gid kang naghandom sa iyang kamatayon? Di ba day pwede nga maghandom ka sa iyang kamatayon dili sa pagsuon-suon sa iyang gibuhat, kundili pinagis pagpamalandong sa iyang gibuhat? Dapat unta tudloan sa mga kaparian Katoliko nga dili gyud maayo ang gibuhat sa mga membro, mga sakop sa reliyong Katoliko nga nagpalansang sa cross, magpenitensya, magbaktas, magtiniil, maglatigo sa kaugalingon aron nga mapasaylo ang ilang sala. Di ba day wa ba day mo makontento sa gihitudlo kaninyo sa inyong mga kaparian nga kung makasala mo, pakumpisalon lang mo sa pare, unya papangadyon mo sa pare og amahan na mo og maghimaya ka mariag pila ka bisis, unya sa ingon ni ana mapasaylo na mo. Di ba din naigo para ninyo? Kaya nga nung kinahanglan pa yun mo magpenitensya. O wala say sugo sa Biblia, bisan asa nga sita sa Biblia, wa tayo mabasa diya nga ang tao mapasaylo kung iyang sunon ang gibuhat ni Misaya dito sa Kalbaryo. Wa gi mabasa, bisan usa. Dili na makatabang kanimo. Hinuno pipila sa atong mga nahibaluan, mga igsoon, ilabi na ni Bargayo nga taga-Karkar, atong nahibaluan nga ang iyang ginabuhat usa lamang ka negosyo. Kay dako man daig suhol kada magpalansang sa cross, mga igsoon, kada Semana Santa. So dili day na ingon nga para mapasaylo siya. Hinoon iya na kuno ng panaad, pero panaad uban sa dakong kita. So atong basahon sa kunuhay, mga igsoon, ang Colosas Kapitulo 2, versikulo 23, paliog ko, Brother Roy. Colosas 2, versikulo 23 nagingon, sa tinuray daw may kaalam sila sa ilang pinugos nga pagsimba, nga ilang minugna og taphaw nga pagpaubos, og sa hilabihang pagdagmal sa ilang lawas, apan dili kini makatabang sa pagpugong sa mga kailibgon sa lawas. Tanawa, dili man gani ni makatabang sa pagbag-o sa imong kaugalingon, dili makatabang sa pagpugong sa imong kailibgon, mga kaigsunan ko, dili ni makatabang sa pagpugong sa imong kaluyahon, dili ni makatabang sa pagpugong sa imong bisyo. Kanang mga penitensya matud pa sa ni Apostol Pablo sa tinuoray, ingon og daw og ingon og may kaalam sila. Ingon og may kaalam, kanang ingon og may kaalam, ang tinuod wa nay kaalam. Muralag na ay kaalam sa ilang pinugos nga pagsimba sa mga anghel og sa taphaw nga pagpaubos.
nganong taphaw man, dili man na mo'y tinuod nga pagpaubos nga kanang magpenitensya ka, magtiniil ka, magpabulad kas adlaw, maglatigo kas imong kaugalingon. Wa na'y kalainan sa gibuhat sa mga Muslim, mga igsuon sa mga Muslim sa laing nasod nga magpenitensya lang, maglatigo sila sa ilang kaugalingon. Og sa hilabihang pagdagmal matud Padre, og sa hilabihang pagdagmal sa ilang lawas, pagdagmal, paglatigo sa lawas, apan dili kini makatabang sa pagpugong sa mga kailibgon sa lawas. Di gyud makatabang, mga igsuon. Ang uban gani ana atong masabtan, bata pa ako sa una, mga igsuon, mahilig magikumanan og maingon ana kay bata palagita, ganahan kita mga drama-drama ba, mga kalingawan. Panahon sa Semana Santa dito sa among lungsod sa Alubid, mananaw gid mi ana kay ganahan kay mi anang na ay mga Hudyo, makita nimo, magsulob og pula, nya na ay mga kalo-kalo magdalag bangkaw, ganahan kay niya na ay Kristo nila latiguhon og maayo latiguhon, nya bugal-bugalan, murag live kayo ba, tan-aw nimo ang pasyon ni Kristo kunuhay nga live ba, aktual gyud makita nimo. Mga bata pa ko ganahan kay ko. Nya dunay nahitabuan na kausa mga igsuon nga kining mga kay drama-drama ra man lagi na. Katong mga Hudyo nga mo'y tiglatigo sa ilang Kristo, nakainom na, nag-inom-inom na mandaan. Di, hubog-hubog na. Inigbunal niya sa iyang kumpare nga mo'y Kristo, kusgon ginigbunal. Mutong reklamo iyang kumpare nga hinayang pre. Sakit kayo. Yan kay, tungod lagi kay nakainom na, amugala yun, kusgon hinoon yun. Mutong wakagwanta ang Kristo mga igsuon. Iyang kumpare, wakagwanta. Gibutang ang cross, gisumbag ang iyang kumpare nga sigbunal niya, iyong kog hinayag. Sumbagon pa niya. Naninggit ang mga tao. Ingong mga tao, kanay Kristo, musukol. So, tinuod man na siya mga igsoon nga, doon ay nahitabo nga ingon ni Ana, gumikan kay drama ra lagi na. Ha? Drama ra ba? So, dili gina siya kinasing-kasing, man ang giingon din skolosan nga, taphaw nga pagpaubos. Niya wara ba gyud magsugo ang Biblia nga buhatag drama ang kamatayon sa Ginoo aron mahinumdom gyud ang tanang tao. Wa gid tay makita na, way mabasa sa Biblia. Hinunua ato hinong maaninaw nga ang pagbuhat sa ingon maoy pagbugal-bugal sa gibuhat sa Misaya nga pasundayag didto sa Kalbaryo. Pagbugal-bugal. Og ang pagsuon nila sa mga Romanong sundalo, maoy pagbugal-bugal sayo ka makita nimo giunsa nila pagbugal-bugal. Mga igsuon, muna nga dili ka na makatabang sa pagbag-o sa imong kaugalingon, dili na makatabang sa pagwagtang sa imong bisyo, dili na makatabang sa pagwagtang sa imong makailigon. Mga igsuon, igo na ang kamatayon sa Ginoo dito sa Kalbaryo aron ang atong mga sala mapasaylo. So, pero wa na tayo mahimo ni ana, brother, kay nahimo naman ang tradisyon sa atong kaigsuon ng Pilipino, mga sa atong nasod nga Pilipinas. Wa na tayo mahimo ana, igo na lang tas pagtagaw-taw diri sa radyo nga pamasin na lang nga makaanggo sila, pero di na nato mausab, di na nato mapugnan. Mentras na ay Kristiyanos nga naglungtad diri sa Pilipinas, di na siya kapugnan kay nahimo na gina siyang tradisyon, mga igsuon. Ha? Nahimo ng tradisyon. Muna nga, doon na sila'y puasa. Niya ang puasa rabaday nga buhaton, part na penitensya. Nga dili mo kaon, pero ang puasa sa Roman Catholic, mukaon man. Karni regi dili. Puasa na sa ila. Ang imong kanon-utan, gikan sa Huwebes, mag-utan-utan ka na, ngadtos Bernes, magbinignit ka. Ang muna'y puasa sa ila, hayahay nga puasa, kayo makakaon, magbinignit. Pwede mo kaugutan. Mga igsoon, dili na mo ipuasa nga gisgutan sa Biblia. Pero ngalan nga ilan ang gihimong tradisyon nga mo na nga matang sa puasa, aw bahala gyapon mo ana. Wa gyapon may magahom sa pagpaundang ninyo ni ana, mga igsoon. Igo lang mis pagsulti kaninyo sa kamaturan nga dili ka na mao'y sakto nga puasa. Ang sakto nga puasa mao gyud ang pagbiya sa kaon ug inom sa tubig. Biyaan ang pagkaon ug pag-inom sa tubig. Muna'y pagpuasa. Dili kay pwede ka mo inom tubig, pwede ka mo binignit. Nganong nagpuasa mo?
Kay namatay ang Ginoo. Nganong binignit ra gikaon? Kay namatay ang Ginoo. Mo na pagkaon sa pagbangutan, binignit. Mga ang Muslim, mga igsoon na naglibog, matod pas Muslim, na ang mga Kristiyano makalilibog. Kung ang ila Ginoo mamatay, na magabinignit. Pero kung ang ila igsoon mamatay, na maglitson. So, kamatura na. Ang mga Muslim maglibog. Kay kung ang atong igsoon mo'y mamatay, maglitson. Pero kung atong Ginoo mo'y namatay, magbinignit. Di ba? Mas mahal dahil atong igsoon kaysa atong Ginoo. So muna na ang igsoon nga dili na sakto nga matang sa pagpuasa. So walay Semana Santa nga mabasa diha sa Biblia. Ilabi na Cebuano, English unsa diya wala. So ato sang basahon nga ani nga panghitabo karon nga igsoon kay lapas pa magkaayo ni. Atong makita nga ang mga Katoliko, mga igsoon nagtuo, di lang kay Katoliko ha, pati ang tanang mga Christians, born again Christians, nagtuo nga Bernes gyud namatay ang Ginoo. Muna gitawag nila Bernes Santo. Kay mao man gyud na kuno namatay ang Ginoo sa alas 3 sa hapon sa Bernes. Mga igsoon ang Tinoo, dili Bernes sa alas 3 namatay ang Ginoo. So, sayop lang na siya nga pagsabot nato mga igsoon nga maoy nakapa-impluwensya na sa atong nahuna nga Bernes gyud namatay ang Ginoo pero dili day Bernes namatay ang Ginoo may igsoon kundi Miyerkules namatay ang Ginoo. Daan na siya gipropesya ang Misaya namatay siya Miyerkules. Kay daan na gipropesya ni propeta Daniel sa Daniel 9:26 ngadtos 27 maigsoon. Palihog og basa. 9:26 ngadtos 27. Gapon tatog natay bugna nga Bible o pinadayag nga Bible. Og tapos sa maong panahon ang dinihugan patyon og ang syudad ug templo laglagon sa katawhan sa umaabot nga prinsipe. Ang katapusan niini moabot daw bulog sa baha ug kanunay kining nga may gubat kay gitagal naman ang pagkagunob niini. Amen. 27. Og sulod sa 7 ka tuig ang maong prinsipe maghimog kasabutan uban sa daghang katawhan og tapos sa katunga sa maong panahon pahunungon niya ang halad og taliwala niining tanang kangilad mutungha ang makalilisang nga talan-awon hangtod nga ang gitagal nga katalagman ibukbo diha sa nagbutang niini. Okay, atong sublion pagbasa sa bugma o pinadayag nga Biblia. Sa 27. O 9:27. Og siya mopalig-on sa pakigsabot uban sa daghan sa usa ka semana. Og diha sa tunga-tunga sa semana, siya mopahinabo sa sakripisyo ug sa paghalad sa sakripisyo sa pagpahunong ug tungod sa pagpakatag sa mga dulumtanan siya mohimo nini nga biniyaan. Amen. Isa ka sa 26 ha. Pero giingon din sa 27 ha. Tunga-tunga sa semana, iyang pahunungon ang halad. Pahinabo ang sakripisyo. Mahinabo ang sakripisyo kay ang iyang lawas maoy katapusang sakripisyo. So ang tanang sakripisyo nga gibuhat sa Torah, gibuhat sa daang tugon mga igsoon, maoy mahunong. Ang paghalad sa baka, mga igsoon, dugo sa baka alas kapasayloan sa ilang sala, mo to'y mahunong. Ang paghalad og mga dugos kanding para sa ilang sala, mo to'y mahunong kay siya ang katapusang halad para sa kasalanan sa mga katawhan. Ngunang tunga-tunga sa semana, muhunong ang halad kay siya ang katapusang halad og atol ang iyang kamatayon sa tunga-tunga gyud sa semana, Miyerkules. Basahas 26 sa 26. Og human sa kaunuman og duha ka semana, ang Misayas pagaputlon. Apan dili alang sa iyang kaugalingon. Og ang katawhan sa prinsipe nga moabot mogunob sa syudad og sa balaang dapit. Og ang katapusan niini mahitabo nga pinaagi sa usa ka baha ug ngadto sa katapusan sa gubat ang mga pagkagunob gitakda. Amen. Ang pagkagunob gitakda. So muna mamatay ang Misaya kuno pagapatyon.
Sa 26 gisgutan na Daniel 9:26 nga ang Masyak, ang Misaya pagapatyon. Nya kano siya mamatay tunga-tunga sa simana, pahunungon yung halan. Nganong nasaypan sa atong sa mga Katoliko, mga leader sa reliyon ang pagsabot nga ilang gisabot nga Bernes, mga igsoon namatay ang Ginoo. Gumikan sa bersikulo sa Juan 19:14, mga igsoon nga giingon diha, hapit na kadto na udto, maudto sa bisperas sa pangilin sa pagsaylo. Tanawa bisperas di ay sa pangilin sa pagsaylo. Dili unya si Pilato mingon nga sa mga Hudyo ania ang inyong hari. No, bisperas to siya sa dili Bernes. Ang ila sa laing bersyon man gud Bernes man ta basaha bradoy. Sa Bugna pinadayag Bible. buhat 19 O 19:14. 19:14 sa 1. Ug kadto mao ang pagpangandam sa pagsaylo. Oh. Ug hapit na ang ikaunom nga takna. Mm. Og siya nagaingon ngadto sa mga Hudyo, tan-awa ang inyong hari. Mm. Apan sila naninggit, ipalayo siya. Amen. Diya sila nasayop anang bisperas. Sa laing bersyon man gud nagisgot man gud ito nga bisperas sa adlong igpapahulay, High Shabbat. Diya sila nasayop mga igsoon sa kanang bisperas sa High Shabbat niya. Ang Shabbat nga ilang Expect Saturday. Saturday mo Mo ilang ilang pikada. gituohan. Mo nang diya sila nasayop nga ilang na saypan nga Birnis ni siya kay Shabbat may gisgutan dito, pero dili giklaro sa aning maayong balita Biblia nga dili dia ito bispera sa adlong igpapahulay kundi bispera sa pangilin sa pagsaylo or sa pan nga walay patubo. Amen. Magigsoon bisperas kay nganawan namatay si Yeshua advance sa pisak, mga igsoon, kay siya man ang ihalad pag-abot sa oras takdo sa paghalad sa karnero para sa Pasko, para sa pisak. Siya man ang exactly nga halad. O kay siya may sakto nga halad mo na nga sakto gid siya nga ihalad pag-abot sa 14 Alas 3. sa Nisan 14, mga igsoon, alas 3 sakto gid nga mamatay siya. Before mag-sunset. Before sunset kaya na mamatay siya kay siya ang karnero sa Pasko. Matud pa ni Apostol Pablo, mga kaigsunan ko. So diya sila nasayop sa pag-intindi, mga igsoon, anang bisperas. Espera sa adlaw yung papahulay. Sa adlong igpapahulay, diya sila nasayop, mga kaigsunan ko. Okay. Atong padayonon ang pareho pagbasa bradoy. Sa imong bugna mo to, bugna imong gibasa no? Mo naman ito gibasa niya kaganina maigsoon. 19 sa to, 19 Or 14. 14. Oh. Bisan diri preparation of the Passover ang giingon diri sa King James lang gyapon, mga kaigsunan ko, preparation of the Passover. So dili na siya pangandam sa Bernes. Mga igsoon niya, ang uban laging hubad na ako'y nabasa nga pangandaman sa Bernes ang gisulti, diya sila nasayop nga na Bernes na ino namatay ang Ginoo, pero dili dahil pangandam sa Bernes, kundi pangandam sa bisperas sa Passover, mga kaigsunan. Dapat sila sa words nga Bisperas. adlaw pangandam sa adlaw sa Oo. ikapahulay. Kay ang kasagaran pangandam gud sa daang tugon ang aton nasabtan nga ang Bernes man gitawag adlaw sa pagpangandam. Ang preparations para sa Oh, pagpahulay. para sa Shabbat. Diya sila nasayop nga nahulog na hinuon nila nga Bernes namatay ang Misaya. Tuligis kay ignorante. Tungod sa ignorante ug kulang sa pagtuon. Mga igsoon, dili Bernes namatay ang Misaya. Namatay ang Misaya Miyerkules, bisperas sa Passover. Dili sa Sabado. Ha? Mga igsoon. Okay. Atong mababasa nga dili sa Domingo nabanhaw ang Misaya. Atong basahon sa Mateo 28 kay naa sila diya ni kuha og bersikulo nga nabanhaw kuno ang Misaya, maigsoon. Domingo gyud kuno nabanhaw. Og maunay rason nga sila magsimba nas Misaya sa adlawng Domingo. Atong basahon. Unya doon na sila gitawag nga Easter Sunday. Mga igsoon ang atong mga kaigsoon ng mga Kristiyano ngani musog na sila gitawag sugat. Sugat na droy nga
kadlawon Kadlawon na sa- maganisnaga na ilang buwato na. Mo na pinakadakong pasundayag niya. Oo, pasundayag nga sugato nila inig Domingo sa kadlawon kay nabanhaw lagi ko nung Ginoo. Unya nga hitabo inig sugat nila sa Ginoo, Brother Roy, magpabuto sila og Kanang pirate Quites. kanang mga fireworks. fireworks na. Ang may Quites. tabo kung tinuod nga munaog ang Ginoo kay unya gisugat pabutol mo daghan ang Ginoo ng kalakihan kay pabuthan man hinon. So sayop na siya nga paagis pagsugat. Unya walay mabasa sa Biblia nga ang mga apostoles misugat sa pagkabanhaw. Ang purpose ni Maria, duha ka Maria Magdalena, Maria o si Maria duha ka Maria, ang purpose nila sa pag-adto sa lubnganan dili pagsubak sugat sa pagkabanhaw kay ang tinuod wala sila motuo nga ang Misaya mabanhaw. Diba? Amen. Wa pa na sila makumbinsi nga tinuod pag gisulti ni Yeshua mabanhaw siya. Ang ilang purpose pag-adto sa lubnganan Miduaw. mido aron pagbuo og lana. Amen. Pahumot pagbuo og perfume dito sa lawas ni Yeshua. Murag to preserve. Oh, to preserve sa body para di mabaho. Di mo na purpose dili kay ni adto sila kay nisugat kay ni simba. Pero unsay gibuhat sa mga Kristiyano ron, bisan mga Assemblies of God na ami kanang sugat sa una sa Assemblies of God pa mi. Musugat yo Domingos buntag kadlaw mga adlaw na ang mga membro kay musugat kuno simba sila sa adlawng Domingo kadlaw kay musugat sa pagkabanhaw. Dili lang kay ang Katoliko naghimuan ng sugat bisan ang Assemblies of God naa sila'y sugat. Even the born again Christians. Amot lang kang ubang born again Christians kung naaba sila siya sugat. Ang Miracle Crusade wa may sugat. Wala man. As ang United Pentecostal. Oh, wala sad ang United Pentecostal. Pero ang Assemblies of God sugat sila sa pagkabanhaw. Pero why mabasa sa Biblia nga ang mga apostoles ni sugat sa pagkabanhaw? Walay mabasa sa Biblia nga si Maria Magdalena o si Maria nga inahan ni Yeshua, wala tay mabasa nga misugat sila kundi miadto sila aron sa buog pahumot sa lawa sa Misaya. 28 atong tan-awon ang 28 klarohon na to. Naabag yung sitas, naabag yung words niya nga si Yeshua nabanhaw sa adlong Domingo. Amen. Ang title lang, unsay title niya? Nabanhaw si Yeshua. Nabanhaw si Yeshua, pero walay gingon nga nabanhaw si Yeshua sa adlong Domingo. Atong tan-awon kung naabag yung aktual nga nasaksihan nila nga nabanhaw ang Misaya. Sugod tas 28:1. Unya milabay ang adlaw nga ipapahulay sa pagkaadlawon sa adlawng Domingo. Si Maria Magdalena ug ang laing Maria nangadto aron pagtan-aw sa lubnganan. Amen. Unya sa kalit dihay kusog nga linog ug usa ka anghel sa Adonai ang mikunsad gikan sa langit. Amen. Giligid niya ang bato ug milingkod siya niini. Oh. Sama sa kilat ang iyang panagway ug puti kaayo ang iyang biste. Nangurog ang mga gwardya tungod sa hilabihang kahadlok kaniya ug nakuyapan sila. Unya ang anghel miingon sa mga babay, ayaw kamo kahadlok, nasayod ako nga nangita kamo kang Yeshua nga gilansang sa krus. Wala na siya dinhi, nabanhaw siya sumala gayod sa iyang giingon. Dali kamo og tan-awa ang dapit nga gilubngan niya. Amen. Site. Unya adtua dayon og sultihi ang iyang mga tinun-an nga nabanhaw siya og nag-una kanila karon ngadto sa Galilea. Dito ikahibalag nila siya, hinumdumi ang akong giingon kaninyo. Amen. Dalaygon kayo nga dunay mga igsoon. Karon, unsay inyong nakita sa inyong pagbasa? Tapos sa adlawng igpapahulay. Ha? Unsa man ang adlawng igpapahulay? May sila, di man na Sabado. Nya unsa man ni Sabado man ni? Después del Sabado. Al amanecer del Domingo sa Espanyol nga pagkasulti. So tapos sa adlawng ipapahulay, Sabado na siya sa Espanyol. Sabado. Sa pagbanag-banag sa buntag sa adlawng Domingo. Domingo gyud. Mga igsoon, adto sila. Si Maria Magdalena o ang laing Maria nangadto aron pagtan-aw sa lubnganan. Dili aron sa pagsimba, dili aron sa pagsugat. Walay sugat diri way mabasang sugat. Misugat aron mo simba,
Unya sa kalit dihay kusog nga linog o usa ka anghel sa Adonai mikunsa gikan sa langit. Giligid niya ang bato og milingkod siya niini. Sama sa kilat ang iyang panagway og puti kaayo ang iyang biste. Nangurog ang mga gwardya tungod sa hilabihang kahadlok og nahimong daw mga patay. Namurag na nga prusin sila, nangagahi. Unya ang anghel miingon sa mga babay. Ha? Kung sa isulti, ayaw kamo kahadlok. Nasayad ako nga nangita kamo kang Yeshua nga gilansang sa istaka. Wala na siya dinhi. Kung sa isulti, wala na siya dinhi. Kung nabanhaw pa yun si Yeshua, hinumdum niya, adlawng Domingo. Kadlawon silang Yeshua, sila ni Maria, nangadto sa lubnganan. Pag abot nila kadlawon, wa pagid kasubang ang adlaw. Banag-banag pa, Brother. Amen. Pag abot nila dito kadlawon, niingon na yung anghel, wala na siya dinhi. Nagkaroon. Wa man nila maabti daay ang lawas ni Yeshua dito sa lubnganan. Imo bang i-conclude nga nabanhaw sa Domingo? Mo conclusion ba ka nga nabanhaw sa Domingo? Aperteng sayo pa ninyo. Wa mabasa, wala na siya dinhi. Unsa may but pasabot wala na. Past tense nang gingon, wala na. Nilambay na. Labay na. Niya kadlaw ni ana, banag-banag ni ana. So, may posibilidad nga Sabado pa na wala banaw na. Ang ingon sa anghel, nabanhaw na siya, sumala siya ang gisulti So, kanina. wala siya gisulti kaninyo, nabanhaw na siya niya. Ang sulti niya, mabanhaw ako sulod tulog adlaw. O niya, sabton dahil nimo nga Domingo yun nabanhaw. Kwentahon nimo, sugod o sa oras sa Okay, namatay. dihan na ta. Kung Bernes sa alas 3 namatay, Brad Roy, sumala sa ilang pagtuog pagsabot. Nabanhaw sa Domingo, pero why mabasa nga nabanhaw sa Domingo kay pag abot nilang Maria kadlaw, Is wala na. Wala naman. Ang nindot unta na kanang pag abot nilang Maria, O may pagkatangka. Domingo niya, nakitaan pa nila ang lawas ni Yeshua nga nagbuyod unya samtang muduol sila aron sa pagbubo unta sa pahumol sa lawas ni Yeshua, ilang nakita ang kinimilihok ug mibangon gikan sa iyang gihigdaan. Kana unta aktual nga nasaksihan nila sa ilang duha ka mga mata, nasaksihan nila nga anang adlawas Domingo ni bangon ang Misaya, kana makakonklusyon ka nga Domingo nabanhaw ang Ginoo. Pero wa man maabti, pag abot wala na, sabton ba din na to kanang wala na, maupoy pagbangon. Ha? Di ba? Pwedeng gahapon. Pwedeng gahapon, Pwedeng pwedeng ganina tungang gabi, pwede sa atong miaging adlaw pa kanang wala na, nang labay na nagpipila ka mga oras. Amen. Di ni mo na pwede mo conclusion ka nga karon dayon na banhaw, karon pa gyud na banhaw. Di ka ka-conclusion na. Karon mga ison atong imbestigahon pagsugod. Bernes alas 3 namatay. Ang sulti ni Yeshua sa Mateo Kapitulo 12, versikulo 41, paliw kong basa Rodroy. 12:40 nga 41 kung wa ko masayop ni ana unsa may tagna na daan ni Yeshua sa iyang pagkamatay. 12 versikulo 40 nagingon. Kay maingon nga si Jonas tulo ka adlaw ug tulo ka gabi sulod sa tiyan sa balyena. Mauman ang anak sa tao tulo ka adlaw ug tulo ka gabi diha sa kinahiladman sa yuta. Oh, di tanawa ang saad na ni Yeshua ang saad na ni Yeshua nga tulo siya kadlaw ug tulo ka gabi. Unsa may imong pagtan-aw sa imong Ginoo? Ikaw Kristiyanos man ka, baka ko ning imong Ginoo nga si Kristo? Baka ko ning imong Ginoo nga Misaya o di? Kung sigurado ka nga ang Misaya di gyud na siya mamaka kay way nakaplagang sala diya sa iyang bakba. Mga igsoon, ang iyang ingon nga tulo siya ka gabi ug tulo ka adlaw sa ilalom sa yuta. Ingon nga si Jonas kuno, tulo ka adlaw ug tulo ka gabi didto sa tiyan sa dakong isda. Ang anak sa tao usab tulo ka adlaw ug tulo ka gabi ilalom sa yuta. Karon namatay siya Bernes, nabanhaw siya Domingos kadlawon. Kay wa man gyud siya maabtig alas 7 buntag o alas 6. So kadlaw nabanhaw. Bernes sa gabi alas 3 namatay. Pag abot sa Sabado sa alas 3 pila kadlaw? Usa. Pila ka gabi Sa Usasan. Bernes sa gabi usa ka gabi. Pagka Sabados gabi duha ka gabi. Karon kay kadlawon sa Domingo nabanhaw naman Brad Roy. Nakaabot pag tulo ka gabi Wa gyud. Wa sa
gabi ilang kwentahon na to ang gabi ang giingon diri sa iyang panagna 12:40 Mateo 3 days tulo and ka 3 daw nights. tulo ka gabi. Amen. Mag-ihap kag tulo ka gabi. Di ka gyud kakitag tulo ka gabi gikan sa Bernes alas 3. So, sa ako siya pag di ka kamao kaya mo ihap, madigid mamao. Di gyud mamao. Ha? Ihap tag tulo kadlaw. Alas 3 sa Bernes, pagka alas 3 sa Sabado, Udo po sa. 24 hours, one day. Amen. Onya, karon pagka sa alas 3 Sabado, pagka Domingo, kay wa maabtik alas 3 Domingo. Diwa, kaabot og duha ka adlaw doy. Sa kadlog 3-4. Usa ka adlaw rag tunga, mga igsoon. No, usa ka adlaw tunga, bisa usa og kwenta. So, di gyud ka kaigo kakuhag 3 days and 3 nights sa pagkabanhaw sa Misaya anang Bernes namatay unya kadlawon sa Domingo na banhaw. Yung giingon sa anghel, sumala sa iyang gipamulong. Sumala siyang gipamulong. Di ba gingon niya? Pamauli pandakaw kamo adtos Galilea ngano guna siya ninyo kay nalaban sumala siyang gipamulong. Nya di man mumutuon niya na. Nya anhita karon aning Miyerkules na matay. Sumala sa kang Daniel. Amen. Atong balikan si propeta Daniel kay di man sad nibut-buton si propeta Daniel. Accurate man gini mga propesya ni propeta Daniel. Way Amen. kapin, way kulang. Sibo-sibo sa oras, sibo-sibo sa adlaw. Ang tanang propesya ni Daniel maison kung kabalulan ka mo kwenta, sibo-sibo gyud sa adlaw ang tanan niyang propesya. Hitabo gyud. Pag abot sa adlaw, pilay numero, mao gyud ang may tabo. Amen. So karon, ang giingon ni Daniel tunga-tunga sa semana ang masyak pagapat yun. Na magkwenta ta, alas 3 sa hapon sa Miyerkules namatay ang Misaya. So, alas 3 Miyerkules, unahon na ito kwenta ang tulo ka gabi. Pagka Miyerkules sa gabi, usa ka gabi. Huwebes sa gabi, duha ka gabi. Bernes sa gabi, tulo ka gabi. Alas 3 sa Sabado, nabanhaw siya. Alas 3 Sabado, wa na maabtik Sabado sa gabi. Update sunset. Nga nung wala mo doaw silang Mariaan ng Sabado sa hapon, kilom-kilom. Nga matod pas masyak, nga kana ko nung sa 28 nga kanang doon, diha doon, ilan ang sabot nga kanang kilom-kilom sa kahaponon, dili man mausab nimo ang kilom-kilom sa kahaponon nga ang ngadto sa banag-banag sa kabuntagon mga igsoon. Wa lang gyud mo doaw silang Miriam sa anang Sabado sa gabi kay mo pay pagkahuman sa Sabat unya moadto kag lubnganan nga Ngiom. paggabi ngiob na kayo. Siya- Siya ro di ka kapaabot inig buntag sayo. Hudyo man sila. Hudyo man sila. Ang ila sunset man gyud. Pag salom sa adlaw, tulog lang sa unya natamo duaw sa kadlawon. Namatay utok. May gwa sila yung utok kay mga anang gabi mo duaw. Unya gi-interpret as tagahamasyak nga naglalis misuna kay ila yung ipugos nga kanang 28 lagi nga kadlawon kilom-kilom kuno nas gabi. Dili kuno na kanang doon dili kuno na interpreton nga buntag sayo kadlawon nya. Ay kung ingna pag uli nila ni Maria ato, nagabin anon ta. Ang Pag kilom-kilom abot pa. sa Galilea, nagabin anon ta sa Galilea nga katong ni tagbo si Yeshua, adlawan naman pag abot nila. Pagkabugog yun, Brother Roy. Ang kilom-kilom paingon ngit-ngit. Ang banag-banag paingon Paglumpayag, ana na siya. So So karon mga igsoon, nahitabo nga balikan na to, nakwenta na ang 3 nights. Alas 3 sa Sabado sa hapon nabanhaw ang Misaya. Nga naman, balik ta sa tulo ka adlaw. Miyerkules alas 3 namatay. Huwebes sa Miyerkules usa ka adlaw. Hoy bis alas 3. Huwebes alas 3 usa ka adlaw. Bernes alas 3 duha ka adlaw. Sabado sa alas 3 tulo ka adlaw. Insakto gyud mga igsoon. Ha? Muna nga undangin natin yung doktrinang di mao, mga Kristiyanos palihog lang. Bisang inyo na nang natuuhan na hinaykan, adi man guro sakit sa inyong buot ng usbon ninyo ang pagtuo sa kamaturan, ang pagdapig sa kamaturan, kay wala kinay mahimo batok sa kamaturan, kundi sa pagdapig sa kamaturan. Amen. So, muna na ang atong palabihon mga igsoon ang kamaturan. So, dili di ay Domingo nabanhaw ang masyak. Kundi alas 3 pa lang sa Sabado nabanhaw na siya kay namatay ang masyak Miyerkules alas 3 hapon sumala sa propesya ni propeta Daniel. So dalaygon kayo ang Adonai mga igsoon. Kana ang akong mga mubo o daklit nga pagpasabot kaninyo bahin sa atong sayop nga pagtuo o sayop nga mga tradisyon
nga mo gitudlo kanato sa atong namatan og kahayag. Ang kamatuoran dili nato matuis. Kay wala tay mahimo batok sa kamatuoran, kun dili sa pagdapig sa kamatuoran. Pero kung makigbatok gyud ka sa kamatuoran, imo sadna. Pero hinumdumi nga di kagyod magmadaogon. Ang pagpakigbatok nimo sa kamatuoran, hinumdumi maunay makapa-imperno kanimo. Amen. Pero ang pagdapig nimo sa kamatuoran, maunay makapaluwas nimo. Amen. Ang atong gamiton, ang atong utok, atong gamiton, ang atong hunahuna, ang atong pagbalansi, ang atong pagtimbang-timbang. Mga igsoon, mamimbro man ka o mapastor man ka, ayaw ikauwaw ang pag-usab sa imong tinuuhan. Kay ka na mga tao nga nagsigig usab-usab, balhin-balhin og tinuuhan, mauna ang mga tao nga open-minded og nangita og kamatuoran. Pero ka na mga tao nga lunod patay sa ilang tinuuhan, hugot bako sa ilang tinuuhan, bisag ilang madiskubrihan nga di mao, mo na mga taong siradog utok mga igsoon, ug wa na mangitag kamatuoran. Tapulan. Mga igsoon, okay kayo ng hugot bakos ang imong pagtuo kana kung 100% nakasiguro ka nga ang imong pagtulunan kamatuoran. Pero kung makadungog kag mapagtulunan sama niini, unya imong makita nga ang imo sukwahi o baluktot o wa kay katarungan sa imong kaugalingong doktrina mga igsoon, nan undangin na. Kay ang nakapatoy-toy sa tao nga bisa nahibalo na siya sa kamatuoran, nagpadayon ng gyapon siya sa baka nga tinuuhan. Amen. Ha? Mao gyud. Mao na nakapatoy-toy. Bisag nahibalo na ka sa kamatuoran, nagpadayon gyapon ka sa baka nga kamatuoran. Nahibalo na ka nga ang Domingo dili mo'y adlaw sa pagsimba. Kay way mabasa sa Biblia, imo lang gyapon gipadayon. Nahibalo na ka, mga igsoon, pero imo lang gyapon gipadayon. Kinsay nag-ilad sa imong kaugalingon ni anang puntuha? Ikaw rin yan. Ikaw ra gyud. Gawas lang tingali. Kung miingon ka brad na amang gugog giapas. Dako manggugog sweldo. Dako manggugog kwarta nga makuha aning simbahana kung magpabilin ko. Kana ibugti, ibaylo ang imong kaluwasan sa kwarta. Kay mag-uban ka kay mga hulog mo sa impierno uban ang imong kwarta. Ilabay ka sa impierno, kauban sa imong kwarta. So, mao na siya mga kaigsunan. Nga angay natong hatagan o pagtagad ang kamatuoran. Dili kay magpa-ligoy-ligoy ta or tawag nga ta magpaguryo-guryo ta nga murag wa ta kay balos kamatuoran. Dalaygon kayo ang Adonai kung ikaw makonsensya nga ikaw nagpakabuta bungol sa kamatuoran. So karon mga igsoon, atong balikan og daklet mga igsoon bisan jutay na lang ang mga minuto pero ato pa ning tiwason kay do na pa may sunod Domingo matiwas ang gyapon nato ni bahalag di nato matiwas sa pagkakaron. Nagisgot ta sa milabay nga mga Domingo kung wa ko masayop niya tong Petsa 14 mga igsoon nga ang patik sa Elohim diha sa agtang sa iyang katawhan mao ang pangilin, mao ang gitawag na tog pisak. Pisak katong among gisaulog adtong Bernes. Pisak mo na siya patik ang Torah, patik sa atong agtang, ang mga pangilin, ang Shabbat, mo na patik sa Elohim diha sa agtang sa iyang mga katawhan. O ang katapusang bersikulo nga atong gibasa mao ang pinadayag 14 Bradroy, di ba? Pinadayag 14 mo tayo last verse nga atong gibasa adtong Petsa 14 nga naghisgot sa 144,000 ka mga pinili. Nahinumdum ko Bradroy nga doon na daay grupo sa nang grupuha Bradroy 12 ka banay. Amen. Nga sa ilang doktrina kana ra yung 144,000 May maluwas. mo ra yung maluwas. Kay nakaisgot man sa ako nitong pagbisita nako sa Cagayan de Oro City sa atong higala nga si Brother Alan Nilugaw. Dati di ay si Brother Alan Nilugaw Bradroy, dati di siyang membro ni anang 12 kabanay. Nga ang maluwas lagi ko no, kana ra yung 144,000 katao.
So, doon ay nag-text nako nga kung tinuod kang Israelita, Brad, pila raman kabuok yun ang maluwas sa Israel. Yay. Murag nagduda ko nga murag membro siya nining 12 kabanay. Nga ang buot niyang ipasabot nga kana ra yung 144,000 maura gyud maluwas. Na atong basahon Brad Roy kung klarohon ginato. May nang klarohon ginato ang Biblia mga igsoon. Masabtan ginato ba? Sige. Gipadayag 14:1. Unya, nakita ko ang nating karnero nga nagtindog sa bukid sa Sion, uban sa 144,000 ka tawo, kansang mga agtang gisulatan sa iyang ngalan og sa ngalan sa iyang amahan. Ipadayon sa ubos. Og nadungog ko ang usa ka tingog gikan sa langit nga sama sa dinahunog sa dakong busay og sa sipa nga dalugdog. Ang nadungog kong tingog sama sa huni sa gitugtog sa mga alpa. Ang 144,000 ka tawo nagtindog atubangan sa trono og sa upat ka buhing binuhat og sa mga pangulo. Nag-awit sila bag-ong awit ug walay makamao sa maong awit gawas sa 144,000 nga gitubos gikan sa kalibutan. So ang pangutana na ko ni Brad Roy, kini silang 12 kabanay, ingon ra ba sila nga Brad Alan, di ni kita manangyaw kay nindot gyud po ang prinsipyo di manangyaw. Kay kung mo exist nag 145 na ka, ika 545 na ka, Ikamapin. wa na kay labot sa kaluwasan. So looy kay ka. Kaya na nga giunsa ninyo, kaya na ihapon gyud kada na magpabotis mo sa ilang grupo magpasakop, lista gid Brad Roy. Angton moabot na 144,000. Niya tibok kalibutan ay kung ingnan diri ra sa Pilipinas. Di ba? Dakong lalis ni. Kining 144,000 whole world na ni siya nga kwintada. From creation siguro. Oh, niya ang pangutana makwenta nimong to sa Amerika, nakakwenta mo. Niya ikaduha na kong pangutana niini, nag-awit sila bagong awit nga walay laing nahibalo sila ra ang pangutana unsa ning awita? Inyo na ning gitunan. Nagtuon na mo ani. Ha, 12 kabanay, nagtuon na mo ani ang kantahan nga way laing nahibaluan. Way laing nahibalo. E unsa kaning kanta? Mao ka nang inyong kantang binisaya. Ha? Binisaya kay kantahon na 144,000. Padayon pa kita sa 4. Oo, 4. Kini sila nagpabiling putli kay wala man sila makikilawas sa mga babae. Oh, puro lalaki, Brad Roy. Amen. Ang 144,000. Sa to pa, bawal sa ila manangyog babae. Mo ko siguro. Way labot ang babae sa ilang community. Oh, way labot. Kay laki ra magini, 144,000. Padayon? Mga ulay sila. Oh. Mag-uban-uban sila sa nating karnero bisan asa siya. Oh. Gitubo sila og mao ang unang gihalad ngadto sa Elohim og sa nating karnero. Wala gayud sila mamakak og walay ikasaway kanila. Wa gyud mamakak og wa ikasaway sa inyo. Wa kay namakak sa inyo. Og wa ikasaway. So mo nay problema Brad Roy kay kining sa ilang pagsabot ang 144,000 ang adunay mo'y nagpili niini. Dili ang leader sa reliyon, dili ang tao. Amen. Awa taga ikatungod sa bisan kinsang tao diri sa kalibutan nga mo'y mopili aning 144,000. Ang naggahin na niini, ang naglain na niini, nagdesignate na niini mga igsoon, way lain ang Elohim. Gidisinyo na. Oh, gidisinyo na ni, gidesignate na sa ni sila daan. Amen. Kung kinsa ni sila, asa ni sila karon, daanan sila gi-prepare sa Adonai. Nga pag-abot aning adlaw, kolektahon na unya kini pagyud silang 144,000 puro ni panganay Brad Roy. Amen. O ba gyud. Puro panganay. Ang pangutana sa inyong grupo, pag manangyaw mo, unsa ko man ninyo? Pangutanon panganay baka Brad dili. May dili kaduha ko awa kay labot ang sangyawan. So ang imong pili og sangyaw kana yung panganay. Kay panganay man gyud ang iyang ang kining 144,000. So muna nga usahay kana laging binugok ta og pagsabot sa Biblia unsay atong mabasa diretso lang denta mohimog doktrina ba Brad Roy nga walay pag-repair sa mga Hudyo mo na mga mukmo usahay mo na mga sayop ta usahay mo na nga kung challenge ninyo ay soon ayaw intaw mo paturatoy sa inyong gibati i-repair ninyo sa mga Hudyo ang inyong understanding sakto ba kay ila sa mga Hudyo ang saktong hubad sa Biblia kay ila ang Biblia. Sila ang gipahinungdan sa Biblia. Amen. Dili ang mga Kristiyanos, dili ang mga Hintil. So muna na siya. So atong balikan ang patik na atong gisgutan dire kay mo man siya mapatikan ang ilang agtang sulatan ang ilang agtang
kansang mga agtang gisulatan sa iyang ngalan o sa ngalan sa iyang amahan. Okay. So, ang pangutana karon unsa man gingalan sa amahan? Di naman ta mangutana kung sa ngalan sa anak. Nahibalo naman ta. Ah. Nga Yeshua HaMashiach ang ngalan sa anak. Pero unsa man gingalan sa amahan? Daghan na dayon ang magdebate. Nagkanang mo kuan. Daghan na mag-ilog. Oh, mo ang Nagamingon kami kabaw oh, mi. maingon ang taga-saksi niyo ba? Dayon ingon, Jehovah gid na siya. Ang taga Yahweh, maingon, Yahweh gid na siya. Ang taga Yahuwah, Yahuwah gid na siya. Ang taga Yahweh, Yahweh. So, ang resulta kung mangutana tag unsa gingalan sa amahan, gisulat sa agtang, daghan ang magdebate. Amen. Pero diri ta sa balaang kasulatan mga igsoon may atong pasultihon. Dili ang inyong mga hunahuna kay puro man ta mga Pilipino, puro man ta mga Hintil. So karon atong basahon ang Roma 2:23 ngadto 24. Nang hambog ka man nga nagtamod ka sa balaod sa Elohim, pakaulawan mo ba diay ang Elohim pinaagi sa paglapas sa iyang balaod? Kay nag-ingon ang kasulatan, tungod kaninyong mga Hudyo, gipasipad-an sa dili mga Hudyo ang ngalan sa Elohim. Ayay. Tanawa. Ayay. Kung manghambog ka sa balaod, ayaw pakaulawi ang Elohim mga igsoon. Mo ba to? Pagkasultiha? Oh, gingon ya. Nag-ingon ka man, nang hambog ka man, nga nagbaton ka sa balaod sa Dios, sa Elohim. Pakaulawan mo ba di ay ang Elohim pinaagi sa paglapas sa iyang balaod? Sa laing bersyon, sa bugna, kung waka sa masayo, pinadiyag, pasipad-an mo ba di ay ang ngalan sa Elohim o ang Elohim pinaagi sa paglapas sa iyang balaod? Mga igsoon, sa 24 gingon. Kay nag-ingon ang kasulatan, tungod kaninyong mga Hudyo, gipasipad-an sa mga dili Hudyo ang ngalan sa Elohim. Ha? Unsa gipasipalahan ang ngalan sa Elohim? Unsa ang ngalan nga gipasabot ya? Katubang YHWH kana bang inyong gilitok na Jehova gipasipad-an ba nas mga dili Hudyo ang Jehova? Mga igsoon, ang mga Hudyo aman mag-ingon nga ang mga Hudyo may nagpasipala. Ha? Kung dili ang mga dili Hudyo man mo nagpasipala unya, ang pangutana, wa ba day natuohi sa mga Hintil? Ang mga ngalan nga inyong gidala, gituohan. So unsa may pasabote ni ana may igsoon nga gipasipad-an nila ang ngalan sa Elohim? Kung imong lapason ang sugo. Kung lapason nimo ang sugo sa Elohim mga igsoon, ha? Lapason nimo ang iyang sugo. Gipakaulawan nimo ang Elohim. Kung imong lapason ang iyang balaod. Yeah, man. O tungod ni ana, tungod ninyong mga Hudyo nga naglapas sa balaod, mga Hudyo nga naglapas sa balaod. Kay wa bay Hudyo ron naglapas balaod? Daghan. Mga igsoon, kay daghan ang mga Hudyo ron, ang uban gani takanot ang gisunod, dili ang written Torah. Ang oral Torah may gisunod, pero ang written Torah wala. Katong gisulat ni Moises may wa nila sunda. So usa na kapag pasipalas balaod paglapas sa balaod. Ang paglapas sa balaod maoy pagpasipala sa ngalan sa Elohim. Sa ato pa mga igsoon, ang ngalan sa Elohim makita nimo diha sa iyang balaod. Ayaw iliteral ang pinadiyag 14 nga ngalan sa amahan yun ang isulat diya. Ha? Kay usara ka ngalan ang tinuod, ang ngalan nga gidala sa kaluwasan usara, og ang ngalan sa amahan nga giingudya kanang iyang balaod, kanang iyang Torah mga igsoon, maunay nagdala sa ngalan sa Elohim. Kung imong pasipad-an ang Torah, imong pasipad-an ang balaod sa mas mga Christians pastor, imong gipasipalahan ang ngalan sa Elohim. Apan kung imong pastumanon ang Torah, imong bantayan ang Torah sa imong kinabuhi, dili nimo lapason ang Torah sa imong kinabuhi, wala ka magpasipala sa ngalan sa Elohim. Amen. Ha? Dili ang paglitok-litok anang Jehovah unsadya nga mga ngalan nga inyong gimugna. Dili na maoy pasipala. Kay dili na mo'y tinuod nga ngalan. Ang pagpasipala maong paglapas sa iyang balaod mga igsoon. Okay. Atong basahon ang sunod nga bersikulo.
Números 15:27 ngadto sa 29. Números 15:27. Oh. Ug kon si bisan kinsa nga kalag ang makasala pinaagi sa pagkaignorante, nan siya modala og usa ka baing kanding nga usa ka tuig ang kagulungon, ingon nga usa ka halad sa sala. Og ang pare muhimo og usa ka pagtabon sa sala alang sa kalag nga ignoranteng nagpakasala. Amen. Sa diha nga siya nagpakasala pinaagi sa pagkaignorante at tubangan sa Adonai aron sa paghimo og usa ka pagtabon sa sala alang kaniya og kini pagapasayloon kaniya. Tanawa? Kamo magtabon og usa ka balaod alang kaniya nga magpakasala pinaagi sa pagkaignorante. Alang kaniya nga gipakataw diha sa mga anak sa Israel. Og alang sa langyaw nga nagapuyo nga temporaryo diha kanila. Apan ang kalag sa ang kalag nga sa mga mapangahason nagabuhat og bisan unsa bisan kun siya ba nataw diha sa yuta o usa ka langyaw. Ang mao nga nagbugal-bugal sa Adonai. Og kana nga kalag pagaputlon gikan diha sa iyang katawhan. Tungod kay siya mibebiay sa pulong sa Adonai. Og misupak sa iyang sugo. Kana nga kalag sa hingpit pagaputlon. Ang iyang kadautan maanaa nga kaniya. Amen. Tanawa ra maigsoon. Unsa ka istrikto ang pasidaan sa Adonai. Ha? Kung ang usa ka tawo magpakasala sa tinuyo, ha? Usa ka tawo makasala sa tinuyo o dili tinuyo, o kung usa ka tawo makasala nga dili tinuyo, maghalad siya bay nga kanding. Ha? Usa ka tuig ang panuigon alang sa sala. Og ang pare maghimog seremonyas. Unya may usa lamang ato pagpadayonon. Maghimog seremonyas sa pagpapa sa sala atubangan sa Adonai Yodhivavhe alang sa tao nga nakahimog sayop nga dili tinuyo og ang maong tao pasayloon sa iyang sala kay wa man matuyo. Kay usa lamang kamo kay amay usa lamang kamo ka balaod alang sa bisan kinsa nga makasala o bisan unsa nga dili tinuyo, lumad siya nga Israelita o usaba inoon kalangyaw nga nagpuyo tipon kaninyo. Dalaygon kayo ang Adonai mga igsoon. Diha natapos ang atong oras mga igsoon, pero ato ning tibawason o tiwason sa sunod nga Domingo. Kay wa naman tay igong panahon. Manhi kita sa usa ka mubo nga mga pagampo. Mga igsoon, ingna ang Adonai Bishem Adon Yeshua HaMoshiach, pasayloa ako sa akong kalapasan o kasalanan, sa akong sayop nga pagtuo, pasayloa ako sa akong pagkasalaag gikan sa kamaturan, pasayloa ako, pasayloa usab ako Adonai Yeshua sa akong pagsalikway sa imong Torah. At sa ingon ni ana napasipad-an ko ang imong ngalan. Adonai Yeshua, tabangi ako, buot ako nga mapatikan ang akong agtang sa imong mga patik, Adonai, diha sa imong katawhan. Sa ngalan mo, Adonai Yeshua HaMoshiach. Amen. Adonai Yeshua, hinaot pa nga ikaw magapasaylo sa mga suginig paminaw. Hinaot pa unta nga ikaw magapili usab kanila nga mahimong imong piniling karnero alang sa imong turil. Dalaygon ka sa walay tapusan. Adonai Yeshua HaMoshiach. Amen. Okay, wala naman kita igong panahon kini ang inyong ubos nga alagad sa kahanginan. Brother Gedeon Silva kauban sa tong beloved Brother Roy Celeste ug sa akong mahal nga anak Chit Kinoy Silva. Manamilit kaninyong tanan sa pag-ingon. Bulahan ang tao nga magasusi sa balaang kasulatan, magatuog magatuman nini hangtod sa sunod nga higayon sa samang takna ug sa samang istasyon. We love you in Adonai, but our dear Yeshua loves you more. Baruch haba b'shem Adonai. Dalaygon ang nagaanhi sa ngalan sa Adonai. Maayong buntag ka natong tanan. Shalom, shalom.